dili ang gatukod sa saksi ni Jehovah si Charles Tacy Russell netong 1872 dito tukura sa Pittsburgh, Pennsylvania sa USA. Ang Iglesia ni Cristo kasi gatukod na mag-igsunan, dili hapon si Cristo may nagtukod. Kundi ang gatukod sa Iglesia ni Cristo si Felix Manalo netong July 27, 1914 dito tukura sa Punta Santa Ana, Manila. Ang Church of Christ kasi gatukod na mag-igsunan, dili gihapon si Cristo may nagtukod. Kundi ang nagtukod sa Church of Christ si Alexander Thomas Campbell netong 1832 dito sa Amerika. Ang simbahan Katoliko Romano isa gatukod wala si Cristo mag-igsunan. O sumaya sa mong libro mag-igsunan sa The New Book of Knowledge Encyclopedia, Volume 16, page 287. Matod pa dito, the history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. This church may be described as the society that Jesus founded. Ang simbahan Katoliko nagsugod sa Jerusalem 2,000 na katuig ang nakalabay o kini gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. O sumala usab sa World Almanac and the Book of Acts, edition 2018, page 704 to 705. Ang nagtukod sa simbahan Katoliko, mao ang atong Ginoong Jesucristo. Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 106. Ang nagtukod sa simbahan Katoliko, mao ang atong Ginoong Jesucristo. O kining simbahan Katoliko mag-igsunan, kini mapaatras balik panahon sa mga apostoles. Kini ra gyud simbahan. Kay wa may laing simbahan nga natukod sa unang siglo, mao ra magyud ang simbahan Katoliko. Natukod ang simbahan Katoliko tuig 33 AD from Jerusalem. Unya mag-igsunan, ang kasaysayan nagtug-an kanato. Eh, magamit man tag kasaysayan, kay kasaysayan gitudlo man kana sa Biblia. Hope chapter 8 verse 8. Read the history books and see. Wala magamit tag kasaysayan nga kining simbahan Katoliko, maora ni ang bugtong simbahan mapaatras balik panahon sa atong Ginoong Jesucristo. O sumala sa Encyclopedia Britannica, Volume 10, page 149. Matod pa dito, Roman Catholic Church is a Christian church characterized by its uniform, highly developed and doctrinal and organizational structure that trace its history to the apostles of Jesus Christ in the first century AD. Nga kini ning simbahan Katoliko, mao ang simbahan sa mga Kristiyanos o kini may dugtong panahon sa mga apostoles sa unang siglo mag-igsunan. Wala ang simbahan karon nga madugtong balik panahon ni Kristo ug sa mga apostoles, mao ra kini ang simbahan Katoliko. O kining simbahan na mag-igsunan, mao ni ang simbahan Katoliko nga gipasakupan sa tanang mga apostoles. O niadtong panahon na wa pay laing sikta, wa pay born again, wa pay Iglesia ni Cristo, wa pay Mormons, wa pay Saksi ni Jehovah. Katoliko na ang gipasakupan sa tanang mga apostoles. Asa ni mabasa sa history? Nabasa ni sa Young Student Encyclopedia, Volume 16, page 2462. Unsa may gingon nito mag-igsunan? Matod ba nito, after 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion of Christianity. There were no separate sects or branches of Christianity. As they are today, the word Catholic means universal. And for those first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. Sa baba, ang tanang ipasakupan sa tanang mga Kristiyano sa tibuok kalibutan, maura ni ang simbahan Katoliko. Mao bitaw ang nagdaha sa Christianity
mao si Magellan mga kaigsuonan. Kaya sa Roma 15:24 ngadto sa 25 niingon si San Pablo, buadto ako sa Espanya. Nganong moadto man si San Pablo sa Espanya aron pagtutlo sa ebanghelyo ni Kristo. O sa diha nga si San Pablo niabot sa Espanya, di nahimong Christianize. Sa diha nga na-Christianize na ang Espanya mga kaigsuonan, ang mga Espanya dianhipod sa Pilipinas o dinhi nahitabo nitong 1521 gida ni Magellan. Wa pagilaing sikta mga kaigsuonan kundi Katoliko ra gyud. Tanawa na paminawa ng kanta ni Yoyoy Rebeliabe. Katoliko ra gyud mga kaigsuonan. Unya kay daghan naman karon sa ato igsuon nga nindungha karon o gigabit usab og balaang kasulatan aron pagtutlo nga kuno ka matuora. Ang ato igsuon nga mga born again ang baptist manudlo sila magkaigsuonan matud pa nila walay relihiyon magkaluwas. Mao ni sagad panudlo sa baptist magkaigsuonan ug sa born again. Walay relihiyon magkaluwas. Ang ato orang pagtuo, ang ato orang relasyon ngadto sa Ginoo oy makaluwas dili ang relihiyon. Maigsuon kanang panudlo sa born again o baptist kanang way relihiyon makaluwas, dako kanang ilan o pangkat mga kaigsuonan. Ngano man tungod kay wa sila kaybaw unsay kahulugan sa relihiyon. Suma sa Usias 4:6 matud pa sa itong Ginoo, ang kakuwang sa kahibalo, makalaglag kayon. Ang ato maigsuon ng mga born again o baptist, sagad na nudlo nga way reliyon makaluwas, maigsuon, kuwang sila sa kahibalo. Nga naman, unsa man ay kahulugan sa reliyon. Kanang reliyon mag-igsunan kung ato ng sabton, suma sa maong libro sa Encyclopedia Britannica, Volume 1, page 1565. Usa may gisulti rito, religion is a relation human beings to God. Usa na ang reliyon? Ang reliyon mao ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. Sa ato pa magigsuonan, kana day manudlo nga way reliyon makaluwas, dako ilad o bakak kana magigsuonan. Kaya nga naman, ang reliyon gipasabot nga kana relasyon kana sa tao ngadto sa Dios. O suma sa Word Book Encyclopedia Volume 16 page 204. Ang reliyon gitawag og system of belief, pagtuo sa tao ngadto sa Dios. Wala nga kanang manudlo o magigsuonan nga ining laing adlaw na may manudlo dinhi nga mogamit og kanang bigapon. Why reliyon magkaluwas si Kristo ra ayaw magtuo ng magigsuonan kay butbuto ng dako magigsuonan. Dili gina tinuod ng panudlo nila nga why reliyon magkaluwas. Kaya nga naman, kanang nanudlo nga why reliyon magkaluwas kandidato na silot sa Ginoo magigsuonan. Nga naman, nasa Sirach 41:8. Ingon ang Ginoo, silutan nako ang tao nga walay reliyon. Samot na itong nanudlo nga way reliyon makaluwas, silutan magis Ginoo nga way reliyon ang tao. Atong usbon magigsuonan, mabasa sa Biblia, Sirach 41:8, o sa gisulti, silutan nako ang tao katong walay reliyon. Litra po litra, mabasa sa Biblia. Kung silutan ang tao nga way reliyon, samot na itong nanudlo nga way reliyon makaluwas. Banang nagpasabot magigsuonan nga kining ato igsuon nga mga born again o baptist, mga kuwang sila og kahibalo. Kaya ang kahulugan sa reliyon magigsuonan, mao man ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. Manangangay na natong timan-an magigsuonan. Ug wa pay reliyon nganong unsa may hinungdan nganong nagtukod pa nga atong Ginoo og simbahan sa Mateo 16:18 og di pa makaluwas ang reliyon.
Mingon sila, Brad, why simbahan makaluwas? Si Kristo ra. Gitudlo mo sa nasborn again o baptist nga wa kuno simbahan makaluwas. Si Kristo ra kuno. Magbuwag mo ng ulo ug lawas magkaigsunan kita namatay ulo ug lawas. Ang ato bang ulo ug lawas nagbuwag ba na magkaigsunan? Di kina magbuwag nga itong ulo ug lawas. Nya kinsa maning simbahan? Lawas ni Kristo. Kinsa may ulo? Si Kristo. Bas Biblia? Kolosas 1:18. Si Kristo mao ulo. Ug ang simbahan mao ang iyang lawas. Sa to pa kanang manudlo nga mingon, why simbahan nagaluwas? Si Kristo ra. Dakong buwag magkaigsunan. Wa sila kasabot ng simbahan makaluwas. Lahi ang termino nga makaluwas o manluluwas. Si Kristo manluluwas. Ang simbahan makaluwas. Sabto na nato pagayo magkaigsunan. Naruho na to ang simbahan makaluwas. Isa may muluwas sa simbahan si Kristo. Efesos 5:23. Pagkaluwaso ni Kristo ang iyang simbahan. Sa to pa makaluwas ng simbahan nga naman. Lawas ba na ni Kristo? O ang simbahan nga lawas ni Kristo, mao ang simbahan Katoliko. Nga gipasakupan sa tanang mga Kristiyanos. Apan subo nga pamalandungon mga kaigsuonan kay niining simbahan na nga gitukod sa itong Ginoo nga mao simbahan Katoliko, daghan ang mangguwa o mamiya mga kaigsuonan. Diya sa Buhat kapitulo 29 ito sa 30, gitagna ni San Pablo nga diha sa kaugalingong pundok. Wa may lain kaugalingong pundok nga sa mga Kristiyano, mao ra man ning simbahan Katoliko. Adunay mangguwa og magsultig mga binalitan. Kisa mag-unang pare nga niguwa sa simbahan Katoliko, si Martin Luther mga kaigsuonan. Gikan sa Katoliko. Niguwa si John Knox, gikan gyapos Katoliko, Paris Katoliko. Niguwa. O niya nagtukod og mga laing tinuan. O niya gato sa may suon nga mga Mormons, moingon po sila, ang simbahan nga gitungkol sa itong Ginoo, nahanaw kuno, natalikod kuno. Panudlo po ni sa itong maigsuon nga mga iglesia ni Kristo. Ang simbahan, nahanaw kuno, ang gitungkol sa itong Ginoo. Saan mapagkahanaw ang simbahan nga ubanan manas Ginoo? Mateo 16:18, klaro nga gisultis Ginoo. Ikaw, Pedro bato, sa ibabaw ng bato, pagatukuron ko ang akong simbahan. O bisan gani ang ganghaan sa Hades, di makabuntog niini. Di magali makabuntog magigsunan niya, mahanaw niya noon. O sa may prueba, nganong di magini mahanaw, ining simbahan nga gitukod sa itong Ginoo. Diya sa San Juan 14:16, 26. O sa may gisulti sa itong Ginoong Jesucristo, ningon si Jesus, moadto ako sa mahal. O kamo padadaan niyang mga laban nga mong Espiritu Santo. Siya magiguban kaninyo, mututlo kaninyo, handod sa katapusan sa kalibutan. San Mateo 28, versikulo 20, ningon si Jesus, hinumdumi kini, ako magauban kaninyo, sa kanunay kadaadlaw hangtod matapos ang kalibutan. Sa tubag, kining simbahan Katoliko nga gitukod sa itong Ginoo, wa ni mahanaw magigsunan kundi nagpadayon kini. Mao na nga butang-butang kanang mga panudlo sa itong igsuon nga nahanaw gyud kuno ang simbahan nga gitukod sa itong Ginoo. Nanudlo ang mga born again magigsunan, ang Mormons. Ilan ang ipanudlo nga simbahan nga gitukod sa itong Ginoo nahanaw magkaigsunan. Mana nga saon man pagkahanaw nga ubanan man as Ginoo. Mana magkaigsunan nga kung kitang mga Katoliko nabunyagan ta nga Katoliko, magpakamatay unta ta nga Katoliko magkaigsunan. Mana nga kita kung Katoliko ta, dili kay
Kining igo ra nga Katoliko ta. Kundi ato utang tun-an ang ato magpagtulunan sa atong simbahan. Namatay Bible study diya magigsunan diya sa San Jose Recoletos, diya sa simbahan, matag Lunes, alas 7 ngadto sa alas 9 sa gabi. Na Bible study magigsunan sa mga Catholic Faith Defender nga gipanguluhan sa atong maestro si Brother Sof Fernandez o ang atong president sa Catholic Faith Defender si Brad Adam Aper. Manang naay isa to'y ganahan nga mga Katoliko nga gusto mapalambo silang pagtuong Katoliko, naay Bible study diya sa San Jose Recoletos magigsunan sulod sa simbahan. Alas 7 ngadto sa alas 9 sa gabi, matag Monday magigsunan. Mana ay suon wa gila ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Mao ra gid ni ang simbahan Katoliko. Dili ta pailat sa born again, dili ta pailat sa baptist, dili ta pailat sa iglesia. Uguban pa nga mga iglesia nga tinukod na gyud tao. Di ta pailat magigsunan. Mao nga kargado sa mga Katoliko mailat nga naman kay kuwag sa kahibalo. Na sa Roma 16:17 ngadto 18 mga kasagaran nga mailad, malipat, mga kuwang sa kahibalo magigsunan. No? Ana dinhi na ko taman magigsunan, na pay may kauban ako nga mupaambit sa pagtulunan sa simbahan Katoliko. Mayong hapon kanatong tanan. Dahil salamat, Brad Romeo, umira sa mong pagpambit, bahin sa matuod nga iglesia maison. Ipasabot na sa kauban, usara kasimbahan,